RMN. Mga igsuon, adunay pangutana nga nagkadayon. Ngano man nga ang sugo sa Dios, ang napulo kasugo sa Dios, giusab man sa mga Katoliko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama, aniyan na usab ang atong tulumanon, nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Sa gihapon, no? Dili ninyo madungog kining atong tulumanon kung wala ang atong mga igsuon sa technical side. So niya gihapon sila diri, no? Si kasamang Danny Luod, ug usab si kasamang Tax Ilumba. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo o naayog hapon kay
ato mang sugaton karon, no? Ang bag-ong tuig 2018. So karon ng tungang gabi So katapusang adlaw karon sa tuig 2017, no? Disyembre 31. Okay, kay ugma 1 naman 2018 mao na nga atong sugaton karong tungang gabi ang 2018. So atong dugangan ng atong greeting, no? Mo nang muingon ta samang tax ilumba sa technical side, no? Special kay ni ako gining unahon kay di gyud ko ninyo madungog diri kung wala gyud ni sila, no? So mao na kasamang Dan o kasamang tax maayong pagsugat sa bag-ong tuig 2018. Of course, dili kay sila lang atong kauban diri, ang atong mga amigo usab nga tuwa sa gawas, no? Diri, no, sa mao nga atong announcers booth na sa atong gitindugan o kana bang gigamit, no? Nga diin ta mag-istorya, no? Magpadayag sa atong tulumanon. Okay, si kasamang Rodrigo Rinaldo usab si kasamang yon uban gihapon nato diri. Of course, no, ang atong station manager si kasamang Edgar Dagumo, si uban nila ni Rogie Monera, si Mardy, si kasamang Elaine, usab si kasamang Mark. Moingon ko maayong adlaw sa Ginoo, maayong buntag o maayong pagsugat, no, sa bagong tuig 2018. Of course, kamo pong tanan, no, nga naminaw karon ako nilang usahon, no, kay parang dili kay kumataas sa atong pangatahuran, no. Pag-great diha kay ninyo ninyong naminaw sa internet, sa radio, moingon ko maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo o maayong pagsugat sa bag-ong tuig 2018. Okay, diretso din ta, no, mga higala, mga ginikanan, pagkatinahod ng tigpaminaw. Na ay nag-message na ko, dilang na ko hinganlan kung kinsa. Ang iyang message na ko sa Facebook ng utana, ingon nga, Veritas, nga mang murag luya mang kakayo paminahon sa radyo. Nagdaot ka? Tinuod yun, no? Okay. At ang kaso siguro tawag ani, no? Mga nagtulo na ni, no? Tulo ka semana, wa pa gyud hingpit maula Pero mahimo ra man yun nato ang pagpadayag diri, paghimo sa mawang programa bisag tunay kabilinggan. So ato gihapong tumanon ang atong tahas, no? Ang atong gugma kaninyo, no, mga suki nga tigpaminaw kay mahimo raman nato og siguro parte ra pud ni sa pagsulay, no, sa atong pagtuo nga naa bagyod gihapon bisag dunay mga kabilinggan mo padayon bagyod gihapon ta, no, kay mahimo raman pud nato, di ba? Pasensya kung inyong mabantayan nga medyo maluya ba ka or something dili na mao sa inyong pagpaminaw ni Veritas, no? Kung ikumpara sa mga nangagi. Pero maningkamot gihapon ko nga aduna mo'y mapupo nga ang mga pagtulunan labi na sa mga katinawan nga atong gitawag og kahayag, no? Kahayag sa pagtuong Katoliko. Now, kaganina, no, pagsugod gayod
gipasiunhan nato og pangutana, no? Ang pangutana nagkanayon. Ngano ba nga giusab man sa mga Katoliko ang sugo sa Dios? O kana bang napulo kasugo sa Dios? Now, by the way, unsa man ang giusab, no? Unsa man ang gitumbok anang giusab ng sugo sa Dios, no? No, gipasanginlan, no? Gipasanginlan kitang mga Katoliko, ang atong mga teachers, ang atong mga magtutudlo, atong mga kaparian, obispo, o atong mga authorities nga giusab lagi ko na nato ng sugo kay tanawa ko no diha sa kanang napulo ka sugo hanay diha sa libro nga Katoliko o bisan gani makita man ninyo diha sa inyong simbahan, no? O diha sa atubangan nga dunay murag siminto dihang murag tablet o purma, tablet ba na? O, dayon gipatik ng napulo kasugo. Nya, dili naman na mao kung basahon na to ang Biblia. Doon na may gidilit. Oh, doon na gidilit. Now, kung sa may bot ipasabot, pananglit ka ng unang sugo sa Diyos diha nga hanay, doon na may mga pulong nga giwala, gidilit. Then kana pong sugo sa igpapahulay, Sabado man na, yang anong gidomingo naman na. O, di ba? Klaro kay nang giusob sa Katoliko, so magsusupak yun ang Katoliko no, sa sugo sa Diyos. Mga igsoon, halang sa mga Katoliko nga murag matingala ana, no? O sa uban po ninyo, Katoliko, dili Katoliko. Dili ta matingala ana, no? Kay bisan mismo ang atong Ginoong Hesukristo katong diri pa siya. Labihanay man kayong mga pagpasangil, no? Kaniya, no? Unsa gani kay itong pasangil niya sa mga Hudiyo nga I don't know kung wala ba gyud kasabot, no? O tinuyo gyud nga dili mo sabot, no? Ilang pasangilan si Kristo nga magsusupak sa balaod. Di ba? Kanang ipapahulay, gipasangilan si Kristo nga lapas sa adlong ipapahulay. Of course, galapas si Kristo sa adlong ipapahulay sa ilang pagsabot. Di ba? Sa ilang pagsabot. Pero sa atong Kristohanon nga pagsabot, wala maglapas si Kristo sa adlong igpapahulay. Sa laktod, sa atong Kristohanon nga pagtuo, wala gyud gilapas si Kristo nga sugo, dias na pulo ka sugo sa amahan. Giakusahan lang siya nga galapas tungod siguro kay wala masabti o nasina ba niya sa iyang kamaing laki, mao na nga akusahan lang gyud siya, no? Dauton lang gyud siya. Di ba? O mao nay na paminaw na bati nako ron sa simbahang Katoliko. Okay. Wa man gud laing tinuhuan nga nagsukad gyud ni Kristo no, sa kasaysayan historically. Kini ramang simbahang Katoliko. Di ba? Sugod niya atong 33 AD unang siglo. Kini ramang Katolikong ni barog. Di ba? Kana lang gud, imagine gud kanang termino nga Katoliko, kanang description nga Katoliko. Kinsa may unang nailado kayong unang nigamit anang pulonga, although dili gyud ni siya gyud ingon nga objectively nga makaingon ta nga siya gyud nakauna. Kana bang pagtawag og Katolik sa iglesia, si Obispo Ignacio, di ba? Siya may pasanginlan gyud anang o tumbukon gyud anang siya may unang nag-invento, naggama o nag-describe anang Catholic, no? Nga kung basahon nato iyang sinulat, wala po siya mag-ingon na siya may gauna. Medyo nasaypan lang siguro o sa bana-bana o speculation sa nagbasa sa iyang sinulat nga diha ra sa iyang basahon nabasa kanang pulong Catholic, mo nang ingnon na lang dayon nato nga si Obispo Ignacio may gaunaan ng pulong Catholic o ga-invento.
Kay sumala po sa ubang mga scholar aning pagtuon sa Biblia o sa kasaysayan sa kaluwasan, so church history. Moingon mo po sila nga dili gyud ta kasigurado nga si Obispo Ignacio mo'y gaon na ana. Now, nakaingon lang si pare ba to, si Edward Taylor sa iyang suwat, nakaingon lang siya nga si Obispo Ignacio nga inbinto ana kay sa iya man pong sinulat na basa ng pulunga. Pero si Obispo Ignacio, wag siya mag-ingon na siya may gaon na ana. Now, sa iya lang sinulat, nabasa na. Sa ubang mga sinulat, wala na mabasa. Mao na nga, pasangin or pasangil ba yung term na, nasaypan, or kung siya mang yung gaon na ana, o may problema. O may mo problema kung si Obispo Ignacio may nag-una ana, kay ang iyang giinbento, ang pulong raman po, termino raman po, sa pagtawag sa iglesyang gitukod ni Kristo. Bawal ba nang mag-invento ta og terminology? Bawal ba sa Biblia? Dili. Kana ding mga terminology nga in English. Invento man nagtao. Unya ato man lagi nang gigamit, pagsige man lagi tag in English. Hambog mangalitag mo anad ta mo in English nga kanang in English invento man nagtao. Di ba kay pananglit ko kanang unsa man yun na sa katong gamit ko sa daang kasabutan, pinulungan nila terminology nila Hebrew. Di ba? Hebrew. Ya, unsa may Hebrew word anang God o Dios. Elohim. O Elohim. No? Dayon ato ka sa Grego, Theos. Unya nag-imbento ang tao og pulong in English, gihubad, gibuhatan, giinbentuhan og pulong Dios. Oh, God. Okay, Dios ato man ng pinulungan. O niya, dautan day na kay gainbento ang tao. Tanawa na nasangit, no? Okay. Oh, basin siya. Okay. Oh, niya, dautan day ang tao ana kay gainbento og termino sa paghulip o sa saan tao na substitute anang Hebrew nga pulong Elohim o Grego nga Theos gihubad in English o God, sayop na yung tawa na, kay giinbintos tao ng pulunga. Dili, oy. So, granting, without objectively, kanang ingon juta ba nga si Hagyod, kay huwag lagi mag-ingon si Obispo Ignacio nga siya may gaon na ana, no? Sa iya lang na sulat, nakita ng pulunga, mo nang siya may na-attribute. Siya may nag-imbento ng pulunga. Granting nga si Obispo Ignacio may unang naggamit o nag-imbento ng pulong Catholic. Yun sa man niya paggamit. Iyan ang gigamit nga pulong kanang giinbento niya, kung siya man giinbento ana, granting. Unsa man iyang giinbento? Ang termino. Yun sa man niyang termino, kanang pulong Catholic, iya kanang gigamit sa pagtawag sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Di ba? Basa-basahon manggaling na sa mga iglesia ni Kristo. Di ko na lang basahon kay malangan yung ko kung akong ukbo ni akong referensya dere. No, katong sinulat ni Edward Taylor sa kapare. Nga ang Church of Christ, ang gitukod ni Kristo, gitawag o gihulagway ni Obispo Ignacio nga Catholic. But po sabot, ang pundok nga gitukod ni Kristo, iyang gibunyagan, kung siya manggaligaw na ng pulong Katolik, iyang gitawag og Catholic. Niya moingon nang uban moingon din kay giinbento man ni Ignacio ang ngalan sa to pa si Ignacio mo gatukod anang Katoliko sa to pa kanang pundok ka Katoliko dili man na mao. Dili na mao kay mulutaw man nga ang ngalan mo'y nakapatungha sa butang gihinganlan, di ba? Mura man na dayon og mahitabuan na nga pananglit ka ng bata nga ianak sa usa ka inahan. Ang bata gianak tao, di ba? Tao man ng bata. Gianak ang bata sa inahan na ba na automatic ngalan ritso? Ang bata ba natungha nahimugso gumikan sa ngalan? Dili oy, nauna ang pagkaanak sa bata. Awahi lang siya hinganli. Di ba? Sa dihang gihinganlan siya Juan o Trapulano ba? O ba Pablo ba? O sa dihang gihinganlan siya anang ngalan na diha ba?
nahimugso siya. Diha ba siya nagsugod pag hingalan niya? Dili, oy. Naa na siya, awahi lang siya, hinganli og Trapulano. O Juan de la Cruz. Maopo na ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Oh? Ang iglesia nga gitukod ni Kristo naa na, natukod na, no? Niya itong unang siglo 33 AD. Gihulagway lang, gitawag lang ni Obispo Ignacio og Catholic. Mao na nga, sa laktod nga pagkaistorya, sa logic, simple logic, ang matuod nga iglesia ni Kristo, Catholic. Kaya gitawag mag-Catholic ang iglesia ni Kristo. Diba? Naa na ang pundok, naa na ang iglesia. No? Awahay lang, hinganli, no? Ato lang yung i-attribute ni Juan, Obispo Ignacio, nga siya may gainbintuan ng ngalana, no? Awahay lang na hinganli ni Obispo Ignacio og Catholic. Niya, pag hingalan niya Catholic, mo pa ba'y pagtungha sa pundok? Kung iglesia, dili, oy, naa na, kinatukod naman ni Kristo, awahay lang, hinganli, tawga ni Obispo Ignacio og Catholic. Parehas gud nako. Oh, ang ako ngalan nga Silbert, dili man mo'y gauna. Ang nauna nako, ang paghimugso nako sa kong inahan. No, basta ilo ako naminaw ra ba karon, no? Ako kay nakutlo, no? Paghingalan sa akong inahan ug akong amahan og Silbert, didto ba ko nahimugso? Didto ba ko nagsugod? Dili. Na anak na ko sa kong inahan, awahi lang ko nila gabi og pangalan nga Silbert. Dili kay ang ngalan mo'y nakapatungha na ko. O dayon, Silbert na ko. Nya kay pagka edad siguro na ako tug mga 3 anyos ba o 4 anyos, wa ko kibalo no mangutana pa ko ana. Kay gihinganlan mo pud ko nilag babi. Hingalan po ko nilang babi as my nickname. Oh, sarihang si Silbert ako, gitawag ko nila og babi awahin na. Oh, nahimo ba kong duha ka tao kay duha na akong description, duha na akong ngalan. Oo. Dili oy usara ko kay ang gitawag og babi si Silbert ramon pod. Di ba? Dayon pagka dako na gyud nako kay niya kay pagkadako na ako, mahilig magyuguan ng tinuod, o sa Tagalog pa katotohanan, in Englishon truth, o kinatsilaon veritas, veritas mo akong gipili, no? Ang Latin, kay mo man ni mura o language of the church, no? Kay mo na yung mga karaan, kay kanang pinulungan yun, na Hebrew, Grego, Latin, na mabasa sa Biblia. Di ba? Pero English, Bisaya, Tagalog, ito kabasa na, litra po litra sulod sa Biblia. Di ba? Mas karaan ng Latin kaysa in English, Bisaya. Di ba? Oo. Veritas. Mahilig man ko ana. Oh? Kay mo manggo po na si Kristo ang kamatuoran. Pero wala ako nagpaka-Kristo ha. Ako lang gigamit ang pagkasiya, ang pagka-truth. Parang anong gipili nako na nga gidawat nako na nga akong radio call Veritas para mahadlo ko magbuhat og sala. Ano man gamit ka anang description ni Kristo kamatuoran unya magkasasala kang dako. Di ba? Maulaw po dun ka. Oh? Mao na akong technique, akong gidawat o gigamit ng description o title o whatever o si tawag ana, no? Gidawat na ko ng description nga Veritas, o kamatuoran para nga magpuyo ko sa kamatuoran. Magpuyo ko nga Kristohanon kay kisa man ang kamatuoran dias Biblia si Kristo man na, di ba? Pero wala ko magpakikristo. Gusto lang ko nga unta makaambit ko sa kinaiya ni Kristo, no? Dili kay ilugan ako si Kristo sa iyang pagkasiya, dili dita kaawat. Kay wa man siya buling sa sala, wa man siya mamansahe bisan gamay, kita naman sahan man. Of course, nalinisan na hinuntas bunyag unya dihapon sa atong sacrament of confession, no? Kay lisod lagi ning magpuyo laging balaan, no?
mo nang pisal mga igpasaylo. Lisod kay awaton jud si Kristo, no? Pero dili man pud imposible nga maawat siya, pero dili gid maparehas niya exactly ang parehas niya. Di ba? So magkaambit lang siguro. So karaan kay ng termino nga Catholic. Dili kay gihingan pag ako si Silbert gihinganlan kog babi maduhan ako ka tawo, then gihinganlan po kog Veritas matulon ako ka tawo, dili oy, no? Inaot nga namino tong akong mga amigo diha sa Facebook, no? Sige lang, no? Kay mo po ni among hisgutan kini ngalan, no? Sa diha ang kugi kaayo mo kritik nako diha sa Facebook kining SDA o diyan miro gula na kaayo, dayon INC, dayon ang latest ron ang kusog kay mo kritik nako diha sa Facebook mga ADD, mga dating daan ni Eli Soriano, no? Di lang nako hinganlan no, to respect them. Ilang mga kuan, mga 3-4 na sila. Gitabangan ko nila. Okay, ini mga sakop sa ni Eli Soriano, no? Sa ang dating daan. Haning ngahalan lagi kay si Eli Soriano mo stakdo ko nun ng iyang gingalan nun sa iyang simbahan kay Iglesia sa Dios. Iglesia sa Dios. Yeah, Katoliko, Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili man ang basa sa Biblia. Dili man ang basa sa Biblia. Niyang ila Iglesia sa Dios. Mabasa. Orang giingnan ako itong usas kauban nila kung mabasa day ngalan, tinuod na dayon. Pananglit ako, magtukod po ko og pundok, iglesia. Then ngalan po na akong iglesia sa Diyos. Niya, ang description kay inigrehistro, musango man og magparehas, subutang ang description nga, pananglit, makailapon, bisayaon lang, kay og mingon pog international, maparehas man sa ila, di man dawaton sik, no? Pwede po, worldwide, Church of God worldwide. Di po siguro dawaton na, kaya na may Church of God worldwide ni Herbert Armstrong. So, unsa man ako, parang dili maparehas yun. Church of God, lukop, stibo kalibutan. Kay mabasa man, tinuod na yun. Adili. Pag mao nang kalakiha, pero mao man gibuhat ron nato, di ba? Pagkabasa lang diha ngan termino diha sa Biblia, pasaylo ako piniling nasod, tukod po dayog pundok. Nganlan dayog piniling nasod. Mana kanang piniling nasod nga gisgutan diha sa Biblia, mao ra man po na ang iglesia gitukod ni Kristo. Nga nagsugod niya itong unang siglo, dili man 1957. Pasaylo ako sa akong mga igalang piniling nasod, mga buutan ra ba na sila, no? Ako lang nagsulti lang pug ko sa akong nahibawan ni isip Katoliko, no, dipinsa kay kamo pod maminaw ko sa iyong programa usay witik man pod mo. Witik mo pod mo sa inyong galingwit ka ng among pari nga anong hayahay niya daghang kayong talabangon din di ko numutabang. Of course, tinuod po siguro na, pero di po siguro tanan. Okay. Di po siguro tanan. Kay daghan biya po kung nahibawan nga pari ni adto og karon nga mangyatagon. Dili man gud nimo na ma-general nga tanan jud mga Katoliko. Kay bisan gani mga apostol na may nahimong Judas, di na may weakness. Si Pedro na weakness. Si Pablo gali nakasukan ni Pedro. Pero naman to noon to'y si Pedro ba to? Si Pedro dahil kasukaan ni Pablo. Pero dili nun to kuan kanang sa pamaagi ra to, sa technique ra to, no, nga wa sabti ni wala ka atik si Pablo sa pamaagi ni Pedro saon pag convert ang mga Hudiyo. Mao na nga nakasukan siya, no, sa biyan siya nato na kay taas kay na exegesis ana, no. Okay. Kay kanagong iglesia nga gitukod ni Kristo,
Lain-lain lagi ang description. Press na ko. Bobby, Silbert, Bobby, Veritas. Pero usar ako. Mao po na ang iglesyang gitukod ni Kristo nga nagsugod niya atong unang siglo 33 AD. Lain-lain ang description pero usar na. Nagsugod niya atong unang siglo. Oh. So, inigbasa na to born again, Iglesia sa Diyos, Iglesia ni Kristo. Then, tukod ay tag 1914. Tukod ay tag 1957. Then, panggamito na to ng ngalan na dili man na mao. Dili na mao eh. Ang ngalan rin sakto pero ang gitukod dili mao. Unsa man ba pagkatinuod anang 1957 nagsugod nga hanggang Kristo unang siglo man 33 AD. Yan kanang kang Felix Manalo pod, Iglesia ni Kristo 1914 man na gasugod. Dili man na mao tong iglesia sa Roma 16 kay historically mao man na ang Katoliko dito sa Roma. Di ba? Kutlo og teksto nga dili ra ba mahaom, no? Basilo alang ko ninyo, no? Okay. Di mo tuta ganahan ani, no? Di ko ganahan ani inani mo critic ta kay na may masuko, no? Pero alang-alang na lang og mo hilom na lang punta di nato isulti ang unsay nahibaw-an na to, no? Basilo alang ko ninyo kung naay mga sakit sa atong programa. Ang atong katuyuan ani para masayod kita. O sa Veritas, o kamaturan. Giingnan ako tong EDD diya sa Facebook, no? Miyembro kana bang sakop ni Eli Soriano. Giingnan ako. Kanagong Iglesia Katolika Apostolika Romana, descriptive name of the church. No, ako sa nang hisgutan na. I hope nga makahisgot pa ko atong sugo, no? Pero kung dili man sunod Domingo na lang po. Importante man gud po ni, no? Kay naay gasunod sa ako daing mga posting kanang dating daan kana ilang mga sakop, no? Nga diha sa Facebook. O na nga importante may hisgutan po din ako, no? Yeah, anyway, kung itugot sa Ginoo mapadayon pa siguro niya atong tulumanon, no? Kung gusto niya nga gamiton gihapon ta. Pero kung papahulayon na ta niya, wala punta na. Okay. So kanagong Iglesia Katolika One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Kana nga description gi-official man na niya itong Vatican Council 1870. Namang gali moingon sila nga dito na anong diha pa man na dapat panahon pa na sa mga apostol na nga description. Well, kung ato kung sabton kanang pulong holy dili man na panahon sa First Vatican Council na hulagway ng pagkahuli sa iglesia. Si Pablo gihisgutan na niya. Timan nila. Unang Korinto 14:33. Kay moingon man na sila nga gi-opisyal kanang description sa iglesia nga Holy Catholic Apostolic Roman Church 1870. Awahi ra kay na kanang ngalana. Awahi na gi-opisyal. Pero ang gipasabot ana tagsa-tagsa napapanahon ni Kristo. Sa Biblia mismo, gipasabot na. Ni-apil na ba ng pagsabot sa Biblia na? Nehemias 8:8 ilang gisabot ang kasaguan, mao nang nakasabot sila. Di opisyal lang yan tong 1870 ang kana nga description, Holy Catholic Apostolic Roman Church. Nganong butangan mag-description o ilhanan ang iglesia nga gitukod ni Kristo? Kay mao man po na gisulti ni Jeremias. Jeremias 31:21. Unsa may giingon diha? Naingon si Jeremias, butangin ninyong timaan o ilhanan ang dalan. Butangin ninyong ilhanan o timaan o description. Description ang dalan. O dalan man ang pabutang ang description Veritas. Sa King James gani, waymarks.
Dalan man ang butang description veritas, dili man iglesia ang gitukod ni Kristo. Oy, nalimot man siguro mo. Wa mo kabasa. Kanang iglesia, mahimo po natong tawgon og dalan. Nga naman, kay ang gatukod si Kristo, mao ang dalan, paingon samahan. Dalan sa kamatuoran. Unya ang iglesia, lawas ni Kristo. So kung nganlan na to si Kristo, dalan, ang iglesia, dalan pod. Kaya mo mga instrumento. Ako ngayon, matod pa ni Pablo, ang iglesia good, lawas good ni Kristo. So kung si Kristo dalan, ang iglesia, dalan pod. Pasabot man po na diya sa Buhat 24:14. Buhat 24:14. So, kanang giingon na Jeremias nga, butangig description ang dalan, mahimong sabto na to na nga, si Kristo, kay si Kristo may dalan, paingon samahan. So, butangan ko na to description ng iglesia ni Kristo o iglesia sa Diyos. Dili kay kanarang, kay kung magsalig ka ng iglesia ni Kristo o iglesia sa Diyos, daghang magkupya-kupya na. Daghang magkupya-kupya na. Unsaon na to pag-ila sa tinuod nga iglesia ni Kristo. Unsaon na to pag-ila sa matuod nga iglesia sa Dios. Pinagi sa iyang mga description. Ang example na kanang kwarta. Ayog, tuod ayon nga suklian kag 500 piso bill, 1,000 piso bill, tuod ayon ka. No? Ayo. Kay kanang piki. Mura magyug tinuod tanahon kay masakto magkuan. Nimtag. Di ba? Tanawa ragon ng kwarta nga piki, di ba? Saktog nimtag. 500 piso bill, maupoy kulor. Di ba? Kanang 1,000 piso bill, maug yung kulor, maupoy nimtag. Pero pag palit nimo diha sa tindahan, giingon mag-cashier nga, uy, piki man eh. Imong ilalis nga, unsay piki, tanaw na, 1,000 piso bill na, 500 piso bill na, naunsa man ka. Ingon na yung cashier. Ingon siya, piki ini sir, sakto lagi ng nimtag. Sakto 500 pesos. Pero tanawa unsay giingon sa Central Bank nga tinuod nga kwarta. Kini nga description. Kana di mo na mao. Mailhan na to ang tinuod pinagi sa iyang mga description sa mga ilhanan, no? Katong gikutlo sa mga dating daan, gikutlo ang puno sa Iglesia ni Kristo, katong Discourses of the Apostles' Creed ba to? Nga referensya. Nga kana laging gibutang dito nga kanang description, description sa iglesia. Holy Catholic Apostolic Roman Church. Niadtong 1870. Sa sumpay giingon na kana kuno mga description na o kanang ngalan na description na siya sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Description. So mauna nga kung moingon ka nga Iglesia Katolika Apostolika Romana, mo na descriptive name of the church, dili na personal name of the church. Kay kung maghisgot tag personal name of the church, wala man na usbas Katoliko. Nagpermanente na nga Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios. Pruiba na, basa mo mga librong Katoliko. Kutlo-kutloon man gaya sa mga Iglesia ni Kristo. Nga pari mismo, Francis Bicasili, nag-ingon nga ang tinuod nga Iglesia, Church of Christ, gitawag og Church of Christ, tinuod bitaw na. Kanang pag-ingon og Church of Christ, personal name of the church. Unya kay Diyos man si Kristo, unya ang iglesia iya man pod sa Dios Amahan, mo nang pwede pod iglesia sa Dios. Iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios usara na. Mo na personal name of the church. Unsa man ang personal name of the church? Nganlan ang ngalan sa gatukod. Si Kristo man mo na nga ang personal name of the church, Iglesia ni Kristo or Iglesia sa Dios. Kanang pag-ingon Holy Catholic Apostolic Roman Church, dili na pag-ilis sa ngalan ni Kristo, no? Kanang pasangil sa mga ministro sa iglesia, dili na pag-ilis. Ano man, kay dili man na personal name kanang Holy Catholic Apostolic Roman Church. That is a descriptive name of the church. Ang Iglesia ni Kristo gitawag og holy tungod kay ang gatukod holy. Ang Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios gitawag og unsa man
Apostolic o Catholic tungod kay ang Iglesia ang gitukod ni Kristo ang kinayaan ni mulukop sa tibuok kalibutan. Gisugod ng mga apostol nga panglakaw mo sa tibuok kalibutan. Ang Iglesia ni Kristo gitawag og apostolic kay nagsugod una pundar sa mga apostol. Efeso 2:20. Butangan ko na itong teksto ng holy, description nga holy. 1 Corinto 14:33 katong gitawag ni Pablo og kanang holy o balaan, iglesia sa mga santos, iglesia sa mga balaan. Di ba? Description mo na. Anong gihimo na ni Pablo kay mo man sulting Jeremias. Butangag ilhanan. Dili lang kay iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo kay kanaray mong tanawon mapiki juga ana. Butang ang description nga kanang iglesia ni Kristo nga tinuod balaan kay balaan ang katukod. Kung di na balaan, so pa di na bao. Di ba? Bingon sila, nya balaan din ng Katoliko Veritas, daghang mga badlungon ana. Nya, kana dayang badlungon mo gitawag og balaan. Dili oy, ang gitawag og balaan sa Katoliko ang founder og ang iglesia, ang mga tao gitawag sa pagkabalaan. Mabitang musimba ta aron mabalaan, di ba? Kung doon na may mga Katolikong badlungon, tungod na sa ilang pagagahig ulo, pero ang pagtulon ang Katoliko pagkabalaan jud mo na balaan. Nya daghan pong balaan sa Katoliko kana labi na kanang mga gikanunay sa mga atong mga authorities. Ilang Saint Teresa, Mother Teresa of Calcutta, no, na kuha naman, na canonize naman. Padre Pio, pagkadaghan, di ko ka-memorize. Ang balaan, katong nagtuman. Alang-alang, tawagon ni mo balaan itong magtuman. Mo man na, masige kung magkadungog na, amingon nga, ang saong good pagkahuli ang Katoliko, pagkadaghang badlungon, o niya, kanang badlungon, tungod na kay gitudluan sila sa Katoliko nga magpabadlong dili oy, nahimo na silang badlungon kay wala sila magtuman. Tawgon din mo balaan ng magtuman. Bisan pa kag Santo Papa kaniya kay naampoy mga Santo Papang ang ilang personal kang kinabuhi dautan. Dili noon daghan, gamay ra man na sila. mas daghang buhutan nga Santo Papa kaysa badlungon. Ya, dili man po na siya kana bang ikatingala kay kanago paghulagway sa iglesia, parehas na sa mga apostol. Sa 12 gani ka apostol na gahudas. Timan ininyo na. Niya karon dako na kayong iglesia, di mo taas ng ratio ng badlungon. Di ba? Pero ayaw ingnan ninyo, Katoliko puros badlungon, dili oy. Di ko mo supak yung ko na. Unya, nganong gitawag og Catholic kay mo ang po ni gusto ni Kristo. Abi ninyo mga igsoon, sa tanang description niya sa Biblia, ang Catholic mo gyud para nako gusto ni Kristo nga description. Kana pag-ingog iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, si Pablo may gasulti-sulti ana. Pero kung mangutana ka ni Kristo, kilaing bersikulo nga masabot na to diha kana gyud universal o for all nations nga kung atong gamiton tong kombinasyon sa Grego, Catholic o Katolis, Katahulos. Di ba kanang pag-ingon piniling nasod si Pedro gasultiana o no Pedro 2:9. Kanang pag-ingog Iglesia ni Kristo si Pablo, Iglesia sa Dios Pablo gihapon, no? Sa iyang mga sulat. Pero kung moadto ka sa master gyud ang gatukod si Kristo, unsa may gilitok ni Kristo? Marcos 11:17. Di ba nasulat naman na nga ang akong balay pagahinganlan kinig balay sa pagampo og alang sa tibuok kalibutan o tanang kanasuran sa King James of all nations sa ubang sa international version ba to? For all nations. Unsa man nang for all nations? Universal. Unsa man nang universal kung atong i-translate hubaron Catholic. Mo bitaw nga sa Grolier Encyclopedia Catholic may gibutang tukod ni Kristo. Kutloon na to ang Grolier Encyclopedia. Grolier Encyclopedia Volume 5, page 106. Term Catholic Church. Greek Catholicos. Universal. General.
term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Daghan ra bang mo challenge aning Grolier? Mingon sila nga, tuoday ka na veritas. Mas mutuo ko ani kay Grolier god. Ya, mutuoday ko ninyo. Ha? Mas mutuo ko aning Grolier kay gi-estudyuhan man ni kayo. Ako ning dipinsahan ning Grolier nga tinuod ni. Tinuod ning Grolier nga no, tungod kay naman na sa history nganong gitawag sa Grolier og Catholic ang gitukod ni Kristo. Kay gitawag mag-Catholic ni Obispo Ignacio. Ug ngalan day Catholic ang Iglesia ni Kristo, dili day na ma-Iglesia ni Kristo. Dili oy, ako si Silbert gitawag kog Bobby, nagpermanente ko nga Silbert. Si Silbert gitawag og Veritas, nawala ba akong pagka-Silbert? Dili oy. Usara si Silbert og si Bobby. Ang Iglesia ni Kristo pod kay gitawag mag-Catholic, usara ang Iglesia ni Kristo og Catholic. Mo nang dili ta maghimo-himo pag Iglesia. Mo na nga basilo ako kanang 1914 nga Iglesia ni Kristo di na tinuod, no? Kay ang tinuod nga Iglesia ni Kristo gitawag og Katoliko. Kay balo ang mga ministro ana, kailan nang basa-basahon sige nang gisulat ni Edward Taylor, ila lang lubagon, no? Ila lang lubagon nga sila kuno ng Iglesia ni Kristo diha dili oy. Si Francis Bicasoli pod ningon nga Church of Christ, ila ding ang kunon nga sila na angkon-angkon ra man ang inyo. Pare ko'y gasulat di ang ipasabot sa pare di Katoliko ra pod, dili nang kang Felix Manalo. Kay kung ang Church of Christ o Iglesia ni Kristo ang gipasabot sa pare, sila pa di mobiya unta ng pare is Katoliko. Kay muadto nila, pero naapod noy pare nga nadala nila, no? Ila mo ganang ipanghambog, pero dili tanan. So kanang ilang bang pagsaway nga kinilay giuna na ko ha giatong mga dating daan nga mga kritik na ko sa Facebook, no? Katong sugo kuan naman di mo kay na lisod na to ihubad basin next Domingo na lang, no? Pero ako lang i-short ha. Kanang gipasabot sa kana kunong sugo nga pag-ingon diha nga nag-ingon ang Dios, ayaw pagbato og laing Dios gawas kanako dayon sa sumpay gidili ang pagbuhat larawan ribulto bisan unsa dili ka muyukbo. Gidelete ko na sa Katoliko sa kanang napulo kasugo ba diya sa simbahan. Mga igsoon dili na siya pag-delete, ako lang gimubo sa ako raning i-detalye sa sunod Domingo no, kung mapadayon paghapon ta, no? Okay. Ang ila manggong gitan-aw nga hanay sa napulo kasugo dili ang detailed o kanang biblical. Kay kinigong hanay sa napulo kasugo sa Katoliko na ang galinis katekismo duha ni kahanay. Detailed o kanang biblical nga wa gyud gikuha o lay gi-delete o di mo na delete ang term. Okay? Kanang sa usagod kahanay gitawag nag traditional catechetical formula. Gipang mubo. I-abbreviate ba, gimubo, gisummarize. Ang ilang gitanaw katong gisummarize. Munang nakaingon sila nga, gidelete sa Katoliko pero dili na oy. Kay nagdala man kog libro diri nga katekismo o Catechism of the Catholic Church. Duha na kahanay nang napulo kasugo. Una, detailed o biblical. Wala man na wad-an ng gidili na mga Diyos nga ribulto. No, wala wad-an na gihapon. Pero kining traditional formula gisummarize man. Pero dili na naara ang context. Ang context dili kining giingon diri sa I am the Lord your God. You shall not have strange gods before me. Pasabot dili kamo magbato og laing Dios. Dayon diretso na dayon sa ikaduhang sugo. You shall not take the name of the Lord your God in vain. Ang mga dili Katoliko mo ingon man gidelete ko na tong gidelete ng ribulto dili oy. Kay mausa man na gisummarize man na giusa na diha sa pag-ingon nga ayaw pagbato og laing Dios gawas kanako. Kay kung magbuhat kag ribulto, himuon nimong Dios, pagbato naman naglaing Dios. So nadala na nalangkob na anang una kanang pag-ingon ayaw pagbato og laing Dios gawas kanako. Kanang pag-ingon ayaw pagbuhat og larawan di ka muyukbo, nadala na. Nadala na. Gituyo man guning catechetical formula kay masabtan man diretso. Kay kung
ibutang pa nimo ng image diha usahay dili mamao pagsabot ng kanang dili ng ribulto. Hangtod tong mga ribulto sa mga santos, ingno na nila nga sayop na. Nga duha man ka klaseng ribulto, Dios og sacred o mga sacred symbols. Tinuod nga kanang mga ribulto nga Dios gibawal. Pero kanang mga simbolo wala na gibawal. Basaha ra gud ninyo ng Salmo 74. Diba ang templo sa Dios na ay mga balaang simbolo. Sama sa larawan sa kerubin, dagway sa anghel, napagali, dagway sa leon, isip dayan-dayan, Ezekiel 41. No? Na kanagahidom mo sa atong topics larawan. Oh. So wala na gidelete sa Katoliko kay kanang usa ka hanay mao na ang gitawag og traditional catechetical formula nga gi-summarize sa tupag ipangmubo. Katong gidili ng mga ribulto sa Diyos, giusa na diha sa pag-ingon, ayaw pagbato ng laing Diyos gawas kanako. So wala gidilis Katoliko. Ang context wala gidilis Katoliko. Ang mga pulong lang kay gi-summarize man. Mag-summarize day ka parehas ra kataas. Dili oy. O gusto kag detalye na man po diri. Basaha ra gud ninyo ng Catechism of the Catholic Church, di ba duha na gitapad na ay detailed katong biblical na apoy formula lang. Traditional catechetical formula nga makaingon mo nga gidelete sa Katoliko wala oy gi-summarize para mabubo dili mataas. Huh? Then ikaduha pod katong igpapahulay ato nang i-separate kay taas pug kay na, no? Kanang pasangil sa mga Adventist nga gilapas sa Katoliko na nang igpapahulay maparehas man na panahon ni Kristo. Nga si Kristo giakusahan pod nga naglapas sa adlaw igpapahulay. Actually, naara na sa pagsabot. Kaya ako sa una bitaw, hapit man ko maparehas nila pod. Kaya katong balhinan unta nako kay hapit man ko mga iglesia ni Kristo. Hapit man po ko mahimong Worldwide Church of God. Kanang kang Herbert Armstrong nga sa Bado pod. Unang kahibalo ko ang mga argumento sa mga Seventh-day Adventist, no? Ang ako lang nasabtan ron, dili violation sa sugo sa Dios ang ibalhin ang adlaw ng ipapahulay. Pero gilahi galing term na Lord's Day may tawag na ana. Gilahi nga adlaw. Dili na pagsupak sa balaod. Kay dili gyud ta kabasa diri sa Biblia nga ang day of worship nga sa una sa Old Covenant na tunong og Sabado, di gyud ta kabasa diri sa Biblia kung ibalhig Domingo na, then ilahi ang ngalan imbes Sabat gitawag og Lord's Day. Pero maura man ang application kay worship man, dili na violation. Ikaduha na, authority ang simbahan na, binding and losing, ang inyong idili syuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Kung kumaingon po sila nga, wa man naos pa ni Kristo siyang panahon, ay mausab bago diretso tanan. Hinay-hinay man na. Gitahod pa na ni Kristo, kay dili man magsusupak sa balaod si Kristo, pero wala magyong si Kristo nga dili na ibalhin. Kay sa bagong kasabutan, pwede makausab sa mga butang, pwede mausab. Kana lang tuli, giusab og bunyag. Kuan. Sa Kolosas 2:11-12 pagkadaghang nausab sa bagong kasabutan kanang silot nila mula pa sa alang ipapahulay sa una patyon pero panahon ni Kristo dili na patyon. So sa bagong kasabutan pwede mag-usub-usub, di ba? So kanang pagbalhin pod gikan sa Bado ngadto sa Domingo dili na violation, kamo ra giingong violation na ang detalye na at ang inyo sunod Domingo. Puon. So katong mahitungod pod sa ngalan kanang Holy Catholic Apostolic Roman Church, description na dili na personal name. Kaya ang personal name wala na usbas Katoliko. Bisan pag mubasa mo og librong Katoliko, ang personal name of the church nagpermanente gyud ng Iglesia sa Dios o Iglesia ni Kristo, pero dili nang tukod ni Felix Manalo og ni Eli Soriano, no? Ang tukod yun ni Kristo. Kana pong Holy Catholic Apostolic Roman Church, descriptive name na parehas na sa gibuhat ni Pablo sa 1 Corinto 14:33 nga gitawag niya balaan o santo ang iglesia. Descriptive na, dili na personal name. Kaya ang personal name Kristo gina o Dios. Di ba? So wala na ilisde mga tinahod nga tigpaminaw kay lahi ng personal o descriptive, no? Name.
Mag-iisang litwa naman taigong panahon. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa itong mga igsoon sa technical side. Ako mo ingon, maayong pagsugat sa bagong tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging